Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 13, giuluhan og ang kasing-kasing sa amahan, pabalikon ngadto sa mga anak. Ang atong teksto makita sa Malakias 4:6. Og iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata, ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Kapaglaom, ang amahan sa dihang mopauli kinigikan sa iyang adlaw-adlaw nga pagpangabudlay, dili magadala sa iyang mga problema ngadto sa iyang puloy-anan. Iyang bation nga ang puloy-anan ug ang iyang pamilya hilabihan kasagrado nga mahugawan sa dili malipayon nga mga kabalaka. Sa dihang mibiya sa iyang puloy-anan aron mo trabaho ni anang adlaw, wala niya gibilin ang iyang manluluwas ug ang iyang relihiyon dito sa balay. Kining duha nakig-uban kaniya. Ang tamis nga impluwensya sa iyang puloy-anan, ang panalangin sa iyang asawa ug ang gugma sa iyang mga kabataan nagapagaan sa iyang mga lulan. Ug siya magapauli inig tapos sa adlaw uban ang kalinaw diha sa iyang kasing-kasing ug malipayon, makapadasig nga mga pulong alang sa iyang asawa ug mga kabataan kinsa malipayon nga nagahulat aron mo abi-abi kaniya sa iyang pag-uli. Angay niyang bation nga usa ka malipayon nga kausaban ang pagahin og panahon uban sa iyang mga kabataan. Mahimo niya nga dad-on ang iyang mga kabataan ngadto sa tanaman ug ipakita ang pagsugod sa pag-abli sa mga bulak ug ang nagkalain-lain nga kolor sa mga bulak. Mahimo niya nga ipasantop diha sa ilang mga huna-huna ang kamatuoran nga kung ang Dios nagpakabana sa mga kahoy ug sa mga bulak, mas labaw nga siya nagpakabana sa mga linalang nga gibuhat sumala sa iyang imahe. Sa sayo nga edad, mahimo niya nga mapasabot nga ang Dios buot nga ang mga kabataan maanyag. Dili pinaagi sa dili tinuod nga pagdayan-dayan apan uban sa kaanyag sa kinaiya. Sa kamadanihon diha sa pagkamaayo ug gugma nga maoy magapuno sa ilang makasing-kasing uban sa kalipay. Kung ang walay pulos og nagapangita og kalipayan magatugot nga ang ilang mga huna-huna anaa sa mga butang nga tinuod, ang kasing-kasing mapuno sa pagkabalaan ug sila mapuno sa pagdayeg uban sa kalipay. Kung ang walay pulos nga nagpangita og kalipayan magatugod nga ang ilang mga huna-huna anaa sa butang nga tinuod, ang kasing-kasing mapuno sa pagkabalaan ug sila mapuno sa pagdayeg sa kinaiyahan. Kapaglaom, kung atong ipaduol ang atong mga kabataan ngadto kang Hesus, dili kita angay nga mosunod sa atong puloy-anan uban ang ngilad nga mga pulong, uban ang kunot diha sa atong agtang. Kung mopauli kita gikan sa atong trabaho, nga gikapoy na kaayo, atong hangyoon ang grasya sa Dios. Hangyoon nato ang iyang nagahatag og paghulay nga espiritu, aron nga atong kasing-kasing mapuno sa kalumo, nga ang atong mga ngabil mapuno sa mga maayo nga pulong nga makapahupay. Ibugkos nato ang atong mga kabataan diha sa atong mga kasing-kasing. Isugyot ang atong relihiyon ngadto kanila uban sa kalipay. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, kami nagapangalyo po kanimo nga imong hatagan ang mga ginikanan o kasing-kasing nga malumo alang sa ilang mga kabataan nga pinaagi kanila ang mga kabataan mo paduol ngadto kang Hesus nga nigugma kanila. Hinaot pa nga ang imong grasya magpalayo sa matag panimlay karon sa ngalan ni Hesus. Amen.